Ang
praise you, Lord. We glorify your name, Lord God. We worship you in spirit and in truth, Lord. Kaya ikaw ang nag-iya ng among kinabuhi, Lord God. So wala pa kami na tao na nag-iya ka na niini among mga kinabuhi, Lord. Mong amo kang ginapasalamatan. Sa tibok na mong kasing-kasing o hunahuna. Hallelujah.
surrender ang tanan diha lamang kanimo Ginoo. Padayon kami sa pag-awit diha kanimo Lord God. Ninay kalipay tungod sa imong kamaayo paghigugma diri kanamo Jesus. Kanimo lang ako magdadaig. Yes Lord God. Lang ikatumbang ko ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasapit. Kanimo lang ako magdadaig. Kanimo lang ikatumbang ko ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasapit, mahal ko. Kanimo lang ako magasapit, mahal ko. Kanimo lang ako magasapit, mahal Yes, Lord, kanimo lamang gayud kami magasangpit Ginoo. Kay wala gyud mi laing Dios. Nga takos nga alagaran, takos nga pagasimbahon, kundili ikaw ug ikaw lamang Ginoo. Ginoo, nagapasalamat kami sa imong mga kahibulungan na mga buhat diri sa mga kinabuhi, mga dagko na mga butang na imong gihimo, sa mga panalangin sa naganalaing aspito sa among kinabuhi, financial, material, sa physical, sa maayong panglawas, sa kaalam, ingon man Ginoo sa mga pagsulay, mga problema, amo kining ginapasalamatan Ginoo, kay ang tanan nga nagapanghitabo sa amo ang mga kinabuhi, kini aduna gayoy katuyuan. Lord, pasayloa kami sa tanan namong mga kalapasan nga nahimo diha kanimo Ginoo. Ang tanan nga among nahimo Ginoo, dayag man o tinago Ginoo, pasayloa kami. Bisan ang mga buhat na among gihimo diha sa tago, pasayloa kami kay kining tanan Ginoo, dayag gayod diha kanimo. Kay diha sa imong mga mata dili gayod kami makatago Ginoo. Lord, nagaampo ako Ginoo na padayon ikaw na magalig-on niining imong mga katawhan Ginoo. Wala ako masayod sa ilahang mga struggles, wala ako masayod kung unsang ilahang mga nasinatian karon na mga panahona. Apan nasayod ako nga diha kanimo dili sila makatago Ginoo. Ang tanan nga ilang nasinatian dili matago diha sa imong mga mata. Ako ang mapag-ampo na ikaw lamang magatabang kanila, magalig-on sa ilahang pagtuo o pagsalik nga na kanimo, nga dili gayod sila matay-og ug matumba Ginoo. Hinuon ang mga pagsulay nga ilang nasinati Ginoo, mao kini ang mahimong makapalig-on sa ilang pundasyon aron sila Ginoo makalahutay sa pag-alagad kana kanimo. Padayon ako nagaampo sa tanan nga adunay mga balatian karon, mga minahal namo sa kinabuhi, mga kahigalaan, mga kasilinganan, mga igsuon namo diha kanimo, mga tao nga nasa ospital nga nagapaalin sila mga balatian. Lord, have mercy on them, have mercy on us. I pray, Lord, for healing, complete healing Ginoo sa tanan nga adunay mga balatian karon na mga taknaa Ginoo karon na mga panahona. Nagaampo ako Ginoo bisan na sa tanan nimo mga alagad karon, mga mensahero sa maayong balita na ikaw magapuno kanila og langit no nakaalam aron nga able sila na makasabot sa imong pulong ug makapaambit niini ngadto sa imong mga katawhan Ginoo. Sa mga misyonero Ginoo nga imong gipandala sa naglain na mga dapit, syudad, probinsya ug kanasuran,
Sa tanan ng mga taong uwa pagyud na makadungog sa imong pulong nga kini sila maabot pinagi niining imong mga alagad. Ug ikaw magahimo kanilang maisugon nga mupadayon nga mumantala sa maayo nga balita ngadto sa tanan nga mga katribuhan, pinulungan sa tanan uwa pagyud makaila kanimo. Sa among mga opisyalis sa gobyerno, I pray for wisdom. I pray for unity, Ginoo. Nga sila, Ginoo, magkahiusa alang sa pagbuhat o mga programa nga ikaayo sa mga Filipino, Ginoo. Especially sa among president. Na mahimo unta siya, Ginoo, nga sandig kanimo o tagaan kaniyang kimbog aton diha sa iyahang pagpangulo ini nga nason. Ako usab pa dayon nga nagaampo nining kabayan relocation, mga kasikbit niya nga dapit nasayod ka Ginoo nga daghan pag yung mga tao ni dapita walay panahon kanimo. Wala nagatagad kanimo, wala nagapakabana kanimo diha sa ilang mga kinabuhi. Ako ang mapag-ampo nga ila untang mabati diha sa dang kaugalingon ang kakulangon, Ginoo. Ug akong mapag-ampo na ila ikaw nga mailhan diha sa ilang kinabuhi ug mahimo nila ikaw nga Ginoo ug manluluwas. Sa among pagpadayon karon, ikaw maga-empower ka namo simbala ang Espiritu, Ginoo. Ayaw itugot na ang kaaway makahimos pagtugaw sa among pagpamati sa imong pulong. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimong tanan. In Jesus name I pray. Amen. Pwede ko maglingkod ang tanan ug sa atong offering. Muhatag sa kalibay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalibay diha sa Ginoo. Kay gunda ang Dios mosalig kaniya sa malibayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalibay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalibay diha sa Ginoo. Kay gunda ang Dios mosalig kaniya sa malibayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malibayong kasing-kasing. Hallelujah. Yes, Lord, ako among pagpasalamat nga kanimo kay imo kaming gibubuan sa imong nagkalain-lain na mga panalangin. Ilabi na gyud sa salapianon nga bahin. Ani kining kwarta gibalik nila diha kanimo agi og pagpasalamat sa imuhang kaayo sa ilang kinabuhi pinaagi sa pagtagbo sa ilang mga panginahanglanon. Ako alamang mapag-ampo na tudloan nimo kami giyahan unsaon sa pagdumala nining kwarta nga imong gipiyal nga ni kanamo nga mahimo gid kini Ginoo na magamit responsibly, Ginoo, alang sa kalambuan o kaayuhan niini nga iglesia, Ginoo, o pagpauswag sa mga buluhaton niini nga iglesia. Kung nagaampo na padayon ikaw na magapakita sa imong pabor niining imong mga katawhan pinagi sa pagpanalangin sa ilang mga panarbaho, negosyo ug sa tanan nilang mga paghago paningkamot diha sa ilang mga kinabuhi. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Dunay mo hatag hala diha og special number? Wala. Maayong buntag sa tanan. Dapat karong mga orasa, tingtao barong orasa. Pero nahunas man, mura man og ha? Ha? Ipanglaay, naabtag problema siguro. O basin gipanalanginan, maong wala. Kaya usahay panalangin, imbis makapaduol sa Ginoo, makapalayo na hinoon. Kaya gipanalanginan. Pero sa gihapon, salamat sa Ginoo kay ning taknaa makadungog kita sa pulong sa Ginoo. Ay na huna-huna atong wala diri, ang importante naa ka diri.
kanunay na akong ginasulti nga usa kini kakahigayunan na kita makadungog sa pulong sa Ginoo. Usa kini ka opportunity na makadungog kita sa pulong sa Ginoo tungod kay usa kini ka labing importante nga bahin sa tong kinabuhi tungod kay daghan sa mga tao karon walay pakialam sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, walay panahon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ang uban karon na mga orasa kasagaran makita nimo diha sa gawas ug dili diha sa simbahan. Makita nimo karon diha sa mga malls, sa mga kaliguanan, diha sa kadagatan, kanusa pa man mahubas ng samal. Kining makita nato diha sa bungan, kanang sabungan diha sa ilang perminti na ako mapansin nga naay perminting sabong diha. Kanang dako diha bitaw nga sabungan. Kasi mo nakaadto dito? Si Gamer? Pero bulahan kay Ikson, kay makadungog ka sa pulong sa Ginoo, taliwala man sa gitanyag sa kalibutan, karon ng mga panahon na. Dili kita magalangan kung aduna kamoy Biblia diha kaninyo, abli uban kanako sa libro sa Leviticus. O Leviticus sa Bisaya, sa English Leviticus Kapitulo 10, chapter 10, verse 19. Chapter 10, verse 19, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, og si Aaron, maingon kang Moises, tan-awa, naghalad sila karon sa ilang halad tungod sa sala, o sa ilang halad nga sunugon sa tubangan sa Ginoo, apan nahitabo kanako kining mga butanga. Kung nakakaon pa ako karon sa halad tungod sa sala, dawaton bakaha kini sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin siyang pulong, magaampo kita Ginoong Dios, salamat sa imong pulong. Ako ang nabasa, panalangin kini Ginoo nga kining imong pulong magadulot sa kinauyokang bahin sa among kasing-kasing Ginoo. Yatag usab gani kanako ang langit no nakaalam aron makahimo ako sa pagsaysay nining imong pulong. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Kinsa man ni si Aaron o Aaron sa Bisaya? Si Aaron mao kini ang right hand ni Moises. Si Aaron gipadala kini sa Ginoo. Yan puning sa diha nga si Moises gitawag sa Ginoo sa usa ka buluhaton nga mao ang magpagawas sa iyang katawhan gikan sa pag-ulipon, gikan sa pagkaulipon diha sa nasod sa Ehipto. Mibalibad si Moises tungod sa iyang kapasidad nga dili siya maayong mamumulong, dili siya maayong manulti, basin unya og dili mutuo ang mga Israelites nga nahimong ulipon didto sa Ehipto. Hinungdan nga gipadala sa Ginoo si Aaron aron mahimo niyang tagapagsalita, spokesperson, marag si Harry Roque sa unang panahon o si Auntie Claire diha sa Malacañang. Nahimong tagapagsalita. Now kini si Aaron usa-usab kini ka pari. Kung ato ang basahon ang Jess, may gihimo ang anak ni Aaron nga duha ka buok si Nadab ug si Abiho nga diin gibuhat nila ang usa ka buluhaton nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Sa laktod na pagkaistorya, gihimo nila ang wala gipabuhat sa Ginoo kanila o hinungdan nga gipatay sila sa Ginoo pinagi sa kalayo. Kay naghimo man sila o paghalad diha sa Ginoo nga dili tinugutan sa Ginoo, hinungdan nga gisunog sila sa Ginoo kining duha ka anak ni Aaron. Now, diri sa verse 19, mura siya ningon sa nangutana siya sa Ginoo ba? O kay Moses, ningon niya kung nakakaon ba ko sa pagkaon ng gihalad sa
gihalad alang sa sala, makasala pa ko sa Ginoo. Now, living a life pleasing before God is a desirable trait a believer would ever want to have. Nasayod ta ni ana, nga kitang tanan, nagatninguha ta nga pasidunggan nato ang Ginoo, but there is a problem nganong dili ka makapasidungog sa Ginoo. Even si Paul, ningon siya nga gusto niya nga simbahon ang Ginoo, buhaton ang gusto sa Ginoo, pero dili niya mahimo. Hinuon ang iyang mahimo, mao ang gusto sa iyang unod. Now, it means offering the best of everything that we have out of our love for Him. Inana, baka igsoon, na gusto nimo buhaton ang tanan para kapasidunggan ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Now, ingon pa ang Colossians chapter 3, verse 23, nag-ingon, whatever you do, work heartily as for the Lord and not for men. Sa tanan nimong pagabuhaton, buhata kini sa kinasingkasing gayod alang sa Ginoo o dili alang sa tao. Now nga ito mensahe ning takna sa kabuntagon, pleasing God beyond circumstances. Bisaya pa, pahimuot ba nimo ang Dios labaw sa imong kahimtang o labaw sa imong sirkumstansya nga nasinati igsuon. Now, how can we please God? Unsaon ba nato aron mahimaya nato ang Ginoo? Aron mapahimuot nato ang Ginoo? Unsaon? Una, have fear in Him. So ang imong buhaton, kung gusto ka nga pasidunggan nimo ang Ginoo, kung gusto ka malipay, mahimuot ang Ginoo diha sa imong kinabuhi, una nimong buhaton, pag mahadlokon diha kaniya. Dapat aduna kay kahadlok sa Ginoo. Kay ang tao nga walay kahadlok sa Ginoo, dili siya makapahimuot sa Ginoo, kay ang tanan niyang buhaton dili man mahiuyon sa kabubuton sa Ginoo, kay unang-una wa man siya mahadlok sa Ginoo. Pero kung aduna kay kahadlok sa Ginoo, kaya nimong mapahimuot ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. As servants of the Lord, we know that He is loving, merciful, and forgiving. Kabalutan ni ana. Kita na mga Kristohanon, kabalo kita nga ang atong Ginoo mahigugmaon, maluluyon, mapinasailoon sa sala, apan hinumdumi usab igsuon. Og ilha ang Dios nga siya balaan og matarong. Basin mapariha mo itong tao nga na-encounter nako dito sa sasa, na di sa mo tuo og impyerno, kay lagi ang Dios maluluyon og mahigugmaon. Kung iya daw tugutan nga ang tao malaglag dito sa impyerno o dito sa kalayo nga walay pagkapalong, masupak daw ang kinaiya sa Ginoo nga mao ang pagkamaluluyon o ang iyahang pagkamahigugmaon. Gitubag nako siya o giingnan nako siya. Tama man brad na ang Ginoo maluluyon, mahigugmaon, balaan, pero hinumdumi nga ang Ginoo muhukom. Ang Ginoo mu-judge. Tama man nga ang Ginoo maluluyon, mapinasayloon, mahigugmaon, pero hinumdumi, He is also a holy, just, and a righteous God. So ingon na mga Kristohanon, we must not take His word lightly.
Ang ato alang ginahuna nga ang Dios is maluluyon, may gugmaon. Ato lang ginahuna nga ang Dios nga andam siyang mupasaylo kung kita mangayo nagpasaylo sa Ginoo. That's why padayon rata nga nagahimo sa mga butang kay nga supak sa Ginoo o dili kahimutan sa Ginoo kay lagi mangayo lang kag pasayloon na kaniya. Pan igsuon hinumdumi balaan atong Ginoo. Righteous ang atong Ginoo. Walay masaway diha sa Ginoo. That's why atong himuon ug ato gayod na tagaag gimbugaton ang iyang pulong. Si Aaron mitubag sa kay Moses today. They sacrifice their sin offering and their burnt offering before the Lord. But such things as this have happened to me. Mo niya pangutana kay Moses, kay iyang si Aaron, nag-refer siya sa iyang mga anak. Ingon niya kay Moses, ingon niya nga, today they sacrifice their sin offering and their burnt offering before the Lord, but such things as this have happened to me. Would the Lord have been pleased if I had eaten the sin offering today? Ang Diyos ba, mahimuot ba siya kung akong kaunon o gikaon ang halad sa sala karong adlaw? Ikaduha, by obeying His commands. Unsa tong una? By having fear in Him. Have fear in Him. Now, ikaduha nga dapat nimong buhaton aron mapahimuot nimo ang Ginoo is by obeying His commands. Dagan kanato na mga Kristohanon, may kahadlok sa Ginoo pero dili kabalo mo tuman sa iyang sugo o sa iyang mando ngani kanato. So mapasidunggan o mapahimutan nato ang Ginoo pinaagi sa pagtuman sa iyang mga kasuguan. If we want to live a life pleasing before the Lord, we must learn to submit ourselves before His will. Kung gusto nato nga mapahimuot nato ang Ginoo diri sa atong kinabuhi, makapahimuot ang atong kinabuhi diha sa atubangan, kinahanglan makakat-on kita sa pag-submit, pagtugyan sa atong kaugalingon diha sa iyang kabubuton. Kabaluta nga dunay plano ang Ginoo sa atoa, but sad to say, mga dungol kita sa Ilonggo pa, sa dungol kay gahig ulo. Hindi makaintindi. Mo na ang pasabot sa dungol. Kabaluta nga mas maayo ang plano sa Ginoo, mas maayo ang kabubuton sa Ginoo, makaayo para sa tuwa, pero tungod kay naatay pagkadungol, musukwahi kita sa will sa Ginoo, sa kabubuton sa Ginoo. Now, ingon na mga alagad sa Ginoo, ingon na mga Kristohanon, kung gusto nato mahimuot ang Ginoo sa tong kinabuhi, you must learn to submit yourselves before His will. Obey His commands wholeheartedly and not half-hearted. Wala anang 50% lang. Kabalo mo unsay mahitabo kung 50% lang imuhang love sa Ginoo. Musimba ka kung maayong panahon. Dili ka musimba kung nagdaot ang panahon. Muna isa sa mga example, half-hearted. Sa pagyod, musimba ka kung gipanalanginan. Actually, duha ang mahitabo or buhaton sa tao pag gipanalanginan. Musimba kay gipanalanginan o dili musimba kay gipanalanginan.
Pareho mo untang dunay nadawat na panalangin. Pero ang isa nagsimba, ang isa di mo simba. Ano man? Kaya imbis nga ipanalanginan, dapat mo simba unta, di naman mo simba. Kay, mas mamayang atoon simbahan. Nga naa naman sa hatanan. O kaha, hindi mo simba kay na may kwarta, amuuna dito sa mall, ha? Mag-shopping. O dili mo simba kay na ay kwarta kay mag-una dito sa dagat, mga ligog dagat, mag-outing, uban sa mga pamilya, uban sa mga barkada, kay gipanalanginan. Mas lami itong gipanalanginan ka, pero padahin kang gasimba sa Ginoo, padahin kang ga-worship sa Ginoo. Ang uban po aning half-hearted, di mo simba kay, sa man, wala gipanalanginan. Labi nagsigig simba niya, pitos gyapon kinabuhi, mingon na lang kadugayan, di na ko mo simba, magyapon, wala man ko panalangini, wala man ko kaluyi sa Ginoo, di na lang ko mo simba. Igsoon, kung gusto ka nga mahimuot ang Ginoo sa imong kinabuhi, obey His commands. Kung sugoon ganita sa Ginoo, tiwason nato ang gisugo sa Ginoo sa tua. Kay sama sa usa ka example. Kung si Leonard, gisugo nako ni siya si Leonard akong kuan kay first talagsara maguna ko ni makita. Basta talagsara makita, mao perminti mapansin. Si Leonard, gisugo na ako ni siya og kining kabo og tubig. Nya ako ang mando sa iyahang palit ka og tubig dito Nard sa kanto kanang diha. Naibutang nimo sa ato ang dispenser nato. Kay para nay mainom ning mga bisita nato unyang hapon. Tuod ba? Ingon si Leonard nga. O sige pastor, ako na'y bahala ana. Karon, palit siya og tubig dito Pagbalit yung tubig, ipasaan niya. O niya pagkahuman, instead na iyang ibutang da sa dispenser, yung gibilin dia sa gawas, isa kayo sa siyang motor, ni ulig malagamot. Ang pangutana dia, nag-obey ba si Leonard? Nag-obey man siya, pero diri siya masulod sa half-hearted. Kaya nga naman, wala nahitabo ang iya, wala niya mahatag ang kinatibuk-an niyang pagtuman sa gisugo kaniya. Ano man, wala man niya gibutas dispenser, nituman tuod siya, pero half-hearted ang iyang pagtuman. The same pud na sa sugo sa Ginoo sa tua. Kung tawgon ta sa Ginoo og ipatrabaho ni sa Ginoo sa tua, ang pasabot ana tiwason na siya nga trabaho. Karon kung dili nimo na siya tiwason, di gyapon mahimuot ang Ginoo. Half-hearted na siya nga pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nagtuman ka pero dili hingpit ang imong pagtuman sa sugo sa Ginoo. Di gyapon malipay ang Ginoo. Ano man? Pwede man nga magyaw-yaw ko. Maingon ko kay Leonard. Saan din si Leonard sugoon? Oy, dungol man. Di man mo tiwas. Bili raman niya sa gawas. Pwede na. Listen po na ang Ginoo, di po malipay. Mayroon ang Ginoo nga, matay ni, dungol gining akong alagad ba? Dungol gining ako ang katawhan ba? Mga gahig ulo. The same po na nga word na yung gigamit dito sa mga Israelites. Sa diha nga, nag-rebuild sila sa Ginoo. Sa ingon sa Ginoo, mga gahi kay mo mga ulo. Mga rebellious mo. Mga di mo matinumanon. Now, in verse 1, sa chapter 10, sa Leviticus, ingon niya, Aaron's sons, Nadab and Abihu, took their censers. Sama sa gingon ganina. Put fire in them and added incense, and they offered unauthorized fire. Wala gitugot nga paghalad. Wala kini gitugot apan gihimo nila kini diha sa tubangan sa Ginoo contrary diha sa kuman sa Ginoo. In verse 2, so fire came out
from the presence of the Lord and consumed them, and they died before the Lord. See? Ano man? Wala sila mutuman sa sugo sa Ginoo. Instead, gibuhat nila ang kontrary sa mando sa Ginoo. Nga wala, gipasugo sa ila nga sunugo nila tong halad at ubangan sa Ginoo, pero ilang gisunog. O sa diha nga nasuko ang Ginoo kanila, may fire nga migawa sa tubangan sa Ginoo, gilamoy ang ilang gisunog, pati katong duha ka tawo nga anak ni Aaron nga si Nadab o si Abiho. Patay sila. So kung kini nga kinaiya ipakita sa Ginoo karong panahon na, mga matay tang tanan siguro. Ha? O kahagamay na lang mabilin. Kaya nga naman, mura man taginani. Mura tag parehang Abiho o ni Nadab. Nga di kabalo mo tuman sa sugo sa Ginoo. Tanawan sa initabo nila. Gipatay sila pinagi sa kalayo. Kung ang kinaya sa Ginoo kaniadtong panahon ug mao pa na ang kinaya karon. Na, gamay na lang gyud Kristohanon mabilin, mahurot og kamatay. Ano man, mas daghan man ang di kabalo mo tuman. Tigok gyud. Ikatulo, letting go of our sinful nature. So how can we please God? By letting go of our sinful nature. Kung sa may pasabot, ani, sa Bisaya pa, buhian nimo ang imong makasasala nga kinaiya. Naatay makasasala nga kinaiya. Even si Paul, sa kunang gikaingon ganiya, gusto niya musunod sa plano sa Ginoo, sa kabubuton sa Ginoo. Gusto niya buhaton, pero ang iyang mahimo, mao ang gusto sa iyang unod. Mauni, makasasala nga kinaiya. So kung gusto ka nga mapasidunggan nimo ang Ginoo, imong buhian kini nga makasasala nga kinaiya. Wala ko nag-ingon nga dili na ka makasala, pero adunay kalainan ang pulong o ang wording nga mauni makasala o nakasala. Or nagpakasala or makasasala. Kay kung nagpakasala ka, that means tinuyuan nimo ka na siya. Kitang tanan, makasala man gid ta. Pero lahi na nang nagpakasala ka. Hibalo ka nga sala na, pero imong gihimo ang tawag ana, nagpakasala ka. Og ingon ang pulong sa Ginoo, i-let go nimo na siya nga kinaiya. Buhian nimo na siya nga kinaiya. Biyaan nimo kana kinaiya kung gusto ka nga mahimuot ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Sa tinuod lang, we cannot please God by living the same life He has freed us with. Dili pwede nga unsa imong kinaiya kaniadto, unsa imong pamatasan kaniadto, unsa imong pamaagi sa pagkinabuhi kaniadto sa wala pa ka diha sa kamot sa Ginoo, the same gyapon ang pattern sa imong pagkinabuhi ning kalibutana human ka madakpi sa Ginoo. Dili malipay ang Ginoo niya na. Nga sa dihang wala pa ka sa kamot sa Ginoo, hilabihan nimo kabalasubas, ug sa diha nga naa ka sa kamot sa Ginoo, ni samot na inon imong pagkabalasubas. So dili musugot ang Ginoo ni ana. Choosing to please God means choosing to live in righteousness. Kay gipili man nimong magkinabuhi para sa Ginoo, gipili usab nimo nga magkinabuhi diha sa pagkamatarong. Sa diha nga misanong ka, nga musunod ka sa Ginoo, sa diha nga misanong ka, nga mag-alagad ka sa Ginoo, nagpasabot ka na magkinabuhi ka diha sa pagkamatarong. Kana bitaw ang gingon bitaw sa Ephesians, dagan na mga makasabot anang gingon sa Ephesians chapter 2 verse 8, 9 and 10.
na pinaagi sa pagtuo kamo nangaluwas. Atong basahon. Kay tungod sa grasya, kamo naluwas pinaagi sa pagtuo o kini dili gikan kaninyo, kini gasa sa Dios. Kung imuhang sabton kini nga bersikulo, grasya ra gyud sa Ginoo nga kita naluwas tungod kay mituo ta sa Ginoo. Ug dili kini gikan kanato. But sad to say, daghan na mga magtutudlo nini o mga Kristohanon nga gina-interpret kini sa salahi nga pamaagi. Gani nahimo pa kining rason nganong mupadayon siya sa pagpakasala. Ha? Nahimo pa ning rason nganong siya dili mo biya sa iyang pagpakasala tungod kay pinaagi sa grasya tungod sa iyang pagtuo siya naluwas. Pero kung imong ipadayon sa verse 9 o sa 10, ang gingon sa pulong sa Ginoo, ingon niya sa 9, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga makapasgarbo. Bot pasabot. Nga dili man ta maluwas pinaagi sa atong mga binuhatan, pero dili bot pasabot nga di na lang pud ka magpadayon sa pagbuhat o pagpakita sa imong mga maayong binuhatan. Kaya nga naman, in verse 10, nag-ingon, kay kita iyang mga binuhat, gihimo diha kang Kristo alang sa mga maayong buhat nga giandam ng daan sa Dios aron niini magkinabuhi kita. So bisan tuod naluwas ka tungod sa grasya, tungod sa iyong pagtuo kang Ginoo Jesucristo, pero dili diha taman nga di na ka magpakita sa imong mga maayong binuhatan. Kay niini ingon ang pulong sa Ginoo aron ka magpadayon sa pagkinabuhi nga matarong. So adunay binuhatan gyapon. Although wala siya labot sa imong kaluwasan, pero dili but pasabot, padayon na lang ka sa imong old nature nimo nga maong magpakasala because you are already saved. Dili na but pasabot. Kinahanglan nimong magpadayon sa pagpakita sa imong maayong pagkinabuhi o sa imong pagkamatarong ingon nga alagad sa Ginoo. In verse 6 nag-ingon sa Roma chapter 8 verse 6 down to 8 ingon pa niya, so letting your sinful nature control your mind leads to death. La. Na kun imo ang sabton sa daw. Kun imo dang tugutan ang imong tawhanon na pagpakasala o nga magkontrol diha sa imong unahuna, muhatod kanimo kini sa kamatayon. So ang tao nga magpadayon sa paglunang diha sa pagpakasala, mo resulta sa kamatayon. Ang Roma 6:23 nag-ingon, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. So kung magpadayon kita sa paglunang sa pagpakasala, mo resulta kini sa kamatayon. Kamatayon espiritual ang gipasabot niini. But letting the Spirit control your mind leads to life in peace. Gusto ka og peace? Gusto ka og life? Gusto ka og kinabuhi? Gusto ka nga malinawon imong kinabuhi? Ayaw tuguti nga mahimo kang ulipon sa tawhanong kinaiya. Ayaw tuguti nga magpadayon ka, nga paulipon sa kinaiya sa usa ka makasasala. In verse 7 nag-ingon, for the sinful nature is always hostile to God. It never did obey God's laws and it never will. Unsa daw? Ang makasasala nga kinaiya, dili siya mutuman sa balaod sa Ginoo o dili kayod. In verse 8, that's why those who are still under the control of their sin nature o sinful nature can never please God. Dili nato mapasidunggan ang Ginoo hangtod nga dili ta mubuhi sa makasasala nga kinaiya. Dili gid nato mapasidunggan ang Ginoo. Ha? Di gid nimo mapahimuot ang Ginoo hangtod nga dili ka mubiya sa kinaiya
sa pagkamakasasala. Antod pabilin kang ulipon, ana, dili ka makapahimuot sa Ginoo. Mahimong ulipon o ulipon jud ka sa pagpakasala. And lastly, keep your faith burning. Aron nimo mapahimuot ang Ginoo, kinahanglan padayon nga magadilaab ang imong kalayo. Pag magluto ka, labi na kung kahoy imong gamit, kung gusto ka nga maluto ng imong giluto, kinahanglan kanunay kang gasugnod. At tangan nimo, bantayan nimo, kung naupos na gani ang kahoy, sugnod na pud ka. Sugnod na pud ka. Kay kung dili na nimo sugnuran, di na maluto imong giluto. Kay mapalong ang maong nga kalayo. Now, dihapon sa ato ang pagkakristohanon, kinahanglan nga ang imong pagtuo padayon kining magakdilaam. Nay mga istorya nga nadungog nako during sa Bible school. Labi na ning nagtuo aning, labi na ning kining patakag interpret bitaw aning once you are saved, always saved. Ingon pa niya, di na daw siya musimba. Kay luwas na siya. Sa balay na lang daw siya mupuyo, kay luwas naman siya. Kay bisag unsa pa yang buhaton, magpakasalaman siya, mubalik man sa kalibutan, di man siya musimba, mga lagad sa Ginoo, luwas na siya. Kay nagtuo siya, once you are saved, always saved. Pero nasayop siya. Kay kung tinuod ka nga Kristohanon, dili pud pwede nga di ka musimba, oy. Kining mga disipulo, apostoles ni Jesus Christ, kung dili to tinuod na mga disipulo, pagkamatay ni Jesus, wala na. Balik na itong panagat. Pero nga nung nipadayon man sila, bisag wala na si Jesucristo. Kita na mga Kristohanon, aron kapasidunggan nato ang Ginoo, kinahanglan, painiton nato kanunay, pakalayuhon nato kanunay ang atong pagtuo sa Ginoo. Pinaagi sa pagpadayon, sa pagpamuhat sa mga butang na makapahimuot o makahimaya sa Ginoo. If our goal or aim in life is to be pleasing before God, then we must have faith. Kaya kung wala kay pagtuo sa Ginoo, simple lang, di ka mo simba kay. O makamutuo Ginoo. So let us seek Him day and night with all of our hearts. So para magadilaab kanunay ang imuhang faith diya sa Ginoo, kinahanglan kanunay nimo kining sugnuran. Unsa ang imong isugnod? Pag-apil og prayer meeting, pag-apil og simba, pagbasa og Bible, pag-ampo sa Ginoo, muna ang mga igsusugnod aron magakayo perminti ang imuhang faith. Karon kung di ka mo simba, di ka mag-apil, di ka mo ampo, di ka magbasa og Bible, di ka mo suporta sa buluhaton sa iglesia, kung saan pagkalayuan ang imong faith nimo. Wala pag-abot sa mga pagsulay, luya. Kay wala man. Gani ka kabalo mo ampo, di ka kabalo mo ukab sa imong Bible, di pa siya kumaatog simbahan. So anita bo, pag-abot sa mga pagsulay, pukan. Manang pag-abot ni Satanas, o gagdahon ka ni Satanas sa pagpakasala, patok sa Ginoo, dali lang kayo. Ang magpakasala, kay lagi, patay na ang imong kalayo. Gibuhusan nimo og tubig sa pagpakasala. Hinungdan, wa na kay desire na mga lagad sa Ginoo, mangita sa Ginoo, diya sa imong kinabuhi. Hinumduman nato ang Hebrews 11:6 nag-ingon, and without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists and He rewards those earnestly seek Him. Anong naakadria? Anong nasimba ka? Kay nito ka nga adray Dios, bisan wala nimo siya nakita. Mo ni pasabot anay nga bersikulo. Mituo ka bisan wala nimo makita. Di ba katong message nako atong prayer meeting? Na mituo ka bisan wala nimo makita.
To believe is to see. Mituo una ka, wala pa man nimo makita. Mao nang naha ka karon diri kay mituo ka bisag wala nimo makita ang Ginoo. Mao nang magpadayon ka sa pag-ampo, pag-alagad sa Ginoo, pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagpangita sa Ginoo sa tanang adlaw sa imong kinabuhi tungod kay mituo ka nga nag-exist ang Ginoo. Pero kung wala ka mo to, nga adunay Dios karong panahon na wala ka karon. Wala mo karon. Wala ta karon. Kay wala tayo. Di mo makita ang Ginoo. Mas dali sa usa ka tawo nga makita niya ang tawo nga nagtindog diha. Kanang mga performers. Mas dali silang muadto sa mga concert events, sa mga teatro kung makita nila ang tao nga naga-perform dira. Pero nga nung naaman ta dre, nga wala man Ginoo, nato makita. Because nagtuo ta, nga nag-exist ang Ginoo, dunay Dios, dunay Ginoo. Mao nang kinahanglan pakalayuhon nimo kana nga pagtuo kay basin mawala na kay wabaya nimo nakita. Yangin ako ang tanan sa pagtindog. Now, how to please God? Please God. We can please Him by having fear in Him, by obeying His commands, by letting go of our sinful nature, and by keeping our faith burning. Now, choosing to please God beyond everything may take a lot of sacrifices. Kanang inyo habitang time, kung gusto ka nga pasidunggan nimo ang Ginoo, kinahanglan nimong mag-sacrifice. Apil na ang oras nimo, apil na imong trabaho, apil na imong panalapi. You need to sacrifice those things. Kung gusto ka nga mahimuot ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. But taliwala niya ng tanan na mga sacrifices nimo. Take heart, for the Lord whom we serve will surely reward us in His perfect time. Ayaw, kabalaka. In God's perfect time, He will reward you sa tanan nimong mga sacrifice. Panalanginan o panalanginan ka sa Ginoo. Let us always choose to do the things that will put a smile on God's face. Dapat ka na atong una-hunaon. Nga while nga imo nang gihimo, guys, smile ang Ginoo. Galantaw sa imuhang mga sacrifices sa kinabuhi. Nga guys, smile ang Ginoo kay nalipay siya, kay nahimuot siya sa imuhang kinabuhi. And will give Him greater honor. And will give greater honor to His holy name. Mao na ato ang tagaan o goal sa ato ang kinabuhi. Na atong mahatagan ang Ginoo pinakadako nga honor, pinakataas nga honor, pagtahod sa ato ang kinabuhi. Usbo na ko ang imong mga sacrifices in God's time, in His time, magaani ka niana. Let us pray. Amahan namo nga langit nun, salamat sa imong pulong nga nadunggan namo. Salamat Ginoo sa mga pamaagi kung unsaon kang nga mapahimuot namo ikaw diri sa among kinabuhi. I pray Lord na katong mga pulunga pabilin katong silsil sa among kasing-kasing ug mo remind sa among unahuna aron Ginoo mahimong amo ang timon sa among kinabuhi samtang nagaalagad kami kanimo Ginoo. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen.